Flor, ato na ta na. Unday. Ay lang sa paglakaw. Kaya di si Don Sibio. Malagmit mo ani sa ato. Ano naman siya? Okay ba kung sa'yo tuyo? Basta matoy pang matoy, nasuko lagi ko no. Nasuko. Nasuko gyud. Wa dili kay ko no. Oh, ano ba sang masuko siya? Uy, ay kabala ka. Watay sang nahimo, ang magkite kasaban. Kalma lang gud siya. Matakibaw, si Amparing og si Sidro may hinungdan. Kay gipanog na naman ang papulion na niya man lang gihapon. Basig si Marlon sad nagpahabas sa siyang amahan nga ang kanang presensya ni Amparo nakahasol kay niya. Ano sa masabi si Sir Marlon ay? Magpataka dig tabi. Nga wa man maghasol sa Ma'am Amparing dinhi. O mangita gubot. Bitaw, tay. Di lang ta maglapit-lapit anak mo day. Kaya ang nakaingon mo guna na kini ilang katigayunan, ilang yuta. Nga di sila musugot nga si Amparing mangilabot ani. Unya, nay. Di lang sa tamangita sa kanding ron. Aw, di lang una. Ayaw na lagi sa panglakaw. Kawata kay bagon sa orasa mo ani si Don Sibio. Basig doon lagi sumbong si Marlon dito nga mapil ta kasaba. Ay, imposible na uy. Manugot taong apilong tagkasaba. Ay pag ganyan imposible ha. Nabahabi ka nga si Marlon naglagot hilin. May magbutang-butangan tagsa si ang papa. Ha? Mayunong lang nga maglagot sa na to si Don Sibio. Ah, nabuang siya. Magpataka siya tabi. Ha, Flor, sakag balik dito ka. Ilan taman lang ka usa. Wato na tos doon si Pio. Ngabot ba? Oh, Nga, Nyor, kami balita. ang jeep, di matabang. May pagkalubong. 5 may kabog katabang, wag mada, oy. Ang problema pa kay nabalian pag yung mulye. Ito, hindi malasa. Uy, pagdungag lang yung mga tao dito. Ha? Pagdungag itong mga tao dito, ing na ang driver, ipadaan na dito sa talyer, ipaayo. Ha? Oh, Nyor. Sige. Toy! Kuha sa miglikuran ng spapa, be. Oh, O, kaya, Ito, mahal ito, na kay- pagkahuna-huna Landong. ana. Dali, dali. Dali na doon Dali, Toy! oh. Tara, Nyor. Sir, Salamat ha. Oh. Salamat eh. ares ako. Sige, pagdali ha. Oh, Kabayo lang na isakiro pa, kay wa may motor din ikot. Ay, lagagol anak kay. Karong hapon-hapon, dahil ko mulakaw dito. Kaya gusto ko makipagkita nila ang paring. Ako mauna, sigurado gi ko pa nga maglisod ka sa pag-abot dito. Kay medyo tungason to pa ingon silang burha. Sa hindi kagwanta. Anad ko sa suri-suri sa mga bakilid ani ni Adto sa una. Karon gusto na ko na makakita sila na maglakaw ko. Karon makakita sila na anad ko aning lugar na to. Oo, bitaw. Ang ako lang ba, na di ka mahago pag-ayo. May man ba, gatos lang ipakuha, panhiyo na to din eh. Di mahimo eh. Ato yun na sila. Kipagstorya ko. Si Amparo ug si Isidro. Kamusta man? Maayo man ilang pagkabutang pa. Ang nakabati lang kini si Amparo, makapilapil yun sa kalihukan sa mga tao din hiba. Hasol king pababayana eh. Ang kanding. Wa pag yung hindungog hantod karon. Ako kabahin sa kanding, doon na nakakita. Pero mao lagi. Doon ay sagol pagduda og maubog yung kanding nga kay wa may prueba nga mao ginay naong sa kanding nga gipangita. Unsa man mo giingon na si Amparo manghilabot sa kanding? Usa na sa kong gikalagutan. Kay mangilabot gyud siya sa kanding. Usa na sa akong hisgutan niya. Nagduda gyud ko pa nga si Amparo nahibaw gyud sa abilidad anang kandinga. Yun sa niya gihibaw. Nahastang yang inahan na si Tumasa. Wa mo yung gihibaw ana. Buot lang ka oy. Basta kaya ako nagduda gyud ko anang Amparing. E ngano mangilabot man gyud sa kanding? Ha? Og bahin si yuta, wag gyud sa hisgot. Wag gyud sa magkuha nga mangilabot sa ni. Karong hapon ha. Manlakaw ta. Kaya tubangon ta na sila Amparing o si Sidro.
Ay, sa mo mahuli bay. Ano naman? Kay hapit naman kasal na laklak ni Matoy. Kunya, gusto na mo na si Ma'am Amparo gyud mo mulo sa kasal. Mo ba? Oo. Ya. Ano sa man ilang kasal? Pwede mit. Ano ba makapangandam sa ta? Sabutan pa na mo bay. Tingali. Sunod buwan. Ano ba? O niya, naibaw na siyang paring anak. Uy, ibaw na. Oh. Sige. Naibaw mo kasi ah. Tay. Noy. Ha? Si Don Silvio ug si Sir Marlon paingon nga ni. Usa? Paingon. Nyor. May hapon, Nyor. May hapon dia. May hapon yun. Yo, may hapon ninyo. Ay, sir. Marlon, may hapon. Ang bangko, lak. Dali na. Ay, Alin, Nyor. Dayon, ang bangko, lak. Dali nyo, dali nyo. Alin, Nyor. Alin, Nyor. Ano siyang paro? Oh. Doon naman to'y gilakaw nyo. Silang roto si Lilay. Dari hala? Taon-taon na yun. To, adto man kuno sila sa ilang mo tong amiga. Ilang di adto. Unsa man ka? Isugo ta ka apaso siya paro or muli mo. Asa sa kanan na hinuka dire? Wala ka muli sa inyo. Ako bitong gituman ang imong isugo na kunyor. Pero si Amparo gahi man di manggid mo pa uli. Unsa may hinungdan? Kuan magud nyor kining ang iyabang mga kaparente. Sahid ba nako sa kanang sa kaparente ni Spikas sa akong igsuon. Dili na katarungan. Di ko mutuan na kadugay nana ni agi rambuan. Gipugnan man siya kay maghimamatay pa kuno sila. Di ko mutuan na. Nagi hinungdan. Mao man ay tinuod yo, wa magid kong makak. Ay, karungan. Kaila kang istor, Noy? Kaila kang istor? Istor ba? Istoryahe! Kanang inyo mga katarungan, karaan na kayo na. Na, si Marlon sumbong na ko. Nakala si Amparo, sigig samok-samok din eh. Nagsamok-samok? Tinood bitaw na. Kadaghan ra gitugutan ni Amparo ha. Nga magtukod og bayad din eh. Bakak na si Roy. Bakak na, Marlon. Wa magbuhat si paring anak. Ayaw tumutungo si paring sa buhat sa uban. Wa man magsugo si Amparo nila mga binuang. Lain ang nagsugo nila anak. Uy, Sidro, laban-labanin na mo pag-umagon. Okay ra na. Kay anak na sa akong igsoon. Pero, timan niya, wa mo'y katungod din eh. Amo ra ni. Anak na siya ni Magno na imo igsoon. Nyor, ako nyor ba, wa man kumulaban ni Amparo. Nagsulti lang ko sa tinuod, wa man na makasa si Amparo. Wa man na maghatag og kasamok din eh. Kung dili mo gusto na ako'y mulihok na rin, na di mo na ako patamako na niya sa akong yuta. Kana ako mga mando, tumana na! Saman, suha ka! Ako lang niyang sultihan si parenyo. Siya lay akong agdon. Sabi ka oy. Mapakabukta bungol mo nung gagawin sa instruction. Kasayon ra na. Usa pa may yung dukayan din eh. Layas na no. Dangat ni mo. Timan ina ha? Gahin niyo ko. Gusto yun mo ako pa yung mare. Pauli na mo. Ha? Ken, napay daghan na to istoryahan na yung mga haud-haud din eh. Ay kadaot ninyo kay pagpakamay laki mo. Umiyangay. Unsa mo to sila bay? Natural na by the meat. Kamahanan to sila kay kwartahan man. Kay ilang kutras ang paro no. Mamaya man kaya na si Ma'am. Mauna by the meat ang mga adunahan. Mahadlok nga dunay mo ilog sa ilang katigayonan, silang bahandi. Paabot lang ta.
Maabot as resulta sa ilang pagka mapahitason. Ako man lagi din siya. Basta yung kapit-kapit patingal ito dito. Basta kay Mario dito, kay pinigilan ko niya. Basta karon taon-taon to, unya bang hapon. Tingali. Kaluto na makakakala. Luto na rin kanon. Ang kuha na lang, ang utan. Sa utan. Ito galuto ni mo? Utan, oy, kabungol. Ang bugo agi ni mo eh. Utan nung ka nga. Natay bisita. Nasa may magsubak. Ay, matungutan na pa, oy, pot-pot, ang wad bulinaw. Butang eh. Kamay ba kutis tong gatua nga imo kan upuan utan. Nam. Uli ato wala kaskaro ng naong ato. Dai imo ka ande o. Mali kumugay eh. So ginong gani mo bugo jud kada. Ha? Unsa to? Si Bugo. Si Bugo. Hain ka Bugo nimo. Sus ni mo eh. Kaya ba ka nga moabot si Don Silvio karong adlaw das ato? Ano man to? Napakano nimo ng utan? Wala kay wa may lain. So may lain. Na, pakano nimo na saluyot og kanang sana kamungay? Nagisubakan pagpotpot og kanang so nga nang kuana. Sus mukaon ka si Don Silvio ana. Mao gani, gingon na bitaw ti ka nga butbot og bulinaw ang gisubak. Kuya ba ni mo sus. Gawas pa ana, wa ta maghikay para niya. Oh, hindi nga sir. Sir! Kamusta ka? Okay na taon sir. Kuyugi ko ha. Ato ta sa sapa. Sa may putot. Pero ako ipakita ni mo. Nadaghan na kayo tao na nuko dito. Nawa manahin ako. Kahit mo ng ng mga tawahan na sir eh. Nanangin naman kuno na sa mo. Maubitaw na magpakuyog ko ni mo. Haro makita ni mo sa akto. Kaya haro na ato pangutanon. Na ato na ginaipaguba ang ilang mga bay. Kay way mga papilis na. O 15 ilang ipananghiran. Mga sa ta sir. Ay nalam ka, ito ay gaanlam na to dito. Kuyugi ko. Pakalakaw pa maghahagag mga 5 kilometros pa doon dito. Kaya nagubara ba akong sakyanan? Kaya pa O, sir. tara, tara. Oy munday, ano kayo na ko sir. Ayaw kita pasagdi ang itong mayuta. Ayaw kita sila pasanaya. Alawa na. Mo niya na yung mahitabo sa nahitabo Pikas Barrio sa yuta sa namo dito, di ba pa? Nananghid ang mga tao nga mogamit sa yuta o gamito na puhon ang yuta namo, di sila magpabayad kay muhawa sila gamiton pero unsa ni tabo ron? Mga hawod na kay tanan. Tinuda. Pag humang ipabayad pa ta. Bulukol pa na to. O na sa klasya mo nang nasuko na ko na dili na ko gustong patukod sa Toyota. Mayo kay mo dag pananghid. Kaya pag human, mingon, nyor, hawa mi nyor, anytime nyor, sa gamito ninyo nyor. Bisan piso, di mi magpabayad. Pag human, ikiha pa ta. Tambuang nga rin mga tawhana. Tanawa na. Oh, Kahit ka nag-uho ng mga tawahan na nyo eh. Ako ba, makak pa nga, nanangin na kuno na sila ni mo. ayaw pa daan ang mga istorya. Naunsa man ka, mura makabatang kamay. Mutuo na yun. Mauna, ako pailagot. Nakapahimus na pagayo mga tao niya. Abusado kay sa mga papawao na sila. Pag human na, kontrahan pag yung taanan nila. Mao. Di sana sila magdadala na ito papahawa sir eh. Kay maningwa, sabihan na sa pagpangitas kanding. Sila ba tanan din siyo? Naninguha og pangitas kanding? Ang tanan junior. Adlaw gabi, nangitas kanding. Pero naay duha ka buok pa nga akong ipaundag papangitas kanding. Ano mo magkipaundang? Kinsa man na sila? Mga sepulturero, nganlag Boni og Simon. Mga supakiro kayo, sukol na to. Tuwa na sa poblasyon menteryo nagtrabaho pa. Di sa tingali maayo na mo na silang paundangon iho. Kay simba ko, no? Sila niya makakita sa kanding. Kauna-huna na ko pa. Nga papahuwaon ng duha din eh. Hasol kina. Lagot na kay kuha na nilang duha. Iyo, dili maayo. Bisan duha na sila, pakatabang lang yapon na sila sa pangita sa kanding. Pwede na sila pawaon.
Pero ipatiwas sa nato sila tabang sa pangitang kanding. Sama ron, sa ato-atoon ron. Ha? Atong taga-kondisyon ng mga tao. Kinanglan, pangitaon sa nilang kanding. Pag human lang pangita sa kanding, ato sila taga-anong kwarta. Bisan asa sila balhin sa ilang mga bay. Mao na. Kaya makatabang na sila tanan. Bunga sila. Di ka may nalagay mangita sa kanding. Diba? Wapo naman ang kondisyon na. Tara.